matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, Petsa 26 ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonibi, ang matud sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 18-day campaign to end vow gisugdan pinaagi sa motorcade. Citizen registry sa Iligan himuon sa dili madugay. LGU Iligan tisda kabalikat awardee. Sa kauluhan, Harry Roque gipanghimakak ang taho nga naaresto siya sa airport. Majority Leader Sandro Marcos gibalusan si Saldico sa 50 bilyones pesos nga budget insertions. Philippine National Police nagpabiling alerto batok sa cybercrime Yuletide season. Balita sa gawas sa nasod Singapore, nasikop ang pinakadako o pinakamahal nga rhinoceros horns. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Mexico, gitangtang ang plano nga mahimong balaod ang paghatag og restriction sa online sa religious speech. Ini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, may parada sa kadalanan sa Iligan ang lokal o nasyonal nga ahensya nga miduyog sa panawagan pagwagtang batok sa pagpangabuso sa kababayenan pinagi sa motorcade kagahapon adlaw. Kini isip pagbukas sa 18-day campaign to end violence against women (CONVOW). Ang aktibidad nagtumong sa pagpahayag sa suporta sa kampanya batok sa tanang pormas pagpangabuso, diskriminasyon o paglapas sa katungod sa kababayenan. Giawhagan ang publiko nga moapil sa kampanya alang sa pagtukod og mas luwas patas nga komunidad o paghatag og gahom sa kababayenan. Gipanguluhan kini sa Gender and Development Office kauban ang nagkalalaing ahensya sama sa CMO, Barangay Base Office sa Philippine Red Cross, BGMP, Barangay Villaverde ug ubang departamento sa lokal nga kagamhanan. Himo na ang citizen registry sa Iligan. Gipalabang na kini sa nakalabay nga sesyon sa mga sakop sa sangguniang panlungsod. Diin ang nangamahan sa ordinansa mao si Konsehal Thomas Derek Xiao, Committee Chairperson sa Information and Communications Technology. Tumong sa pagmugna sa citizen registry nga makatukod og maayong rehistro sa mga lumulupyo, transparency sa serbisyo sa publiko gamit ang digital technology, pagsiguro sa proteksyon sa personal nga datos o pagpadali sa paghatod sa serbisyo pinagi sa real-time nga datos. Gikalatid usab sa balaudon nga ang tanang residente sa Iligan City nga nagpuyo sulod sa syudad og sobra na 180 ka mga adlaw, gikinahanglan nga magparehistro sa Citizen Registry Digitalization System. Ang sistema mamahimo magamit pinagi sa online platforms o sa physical nga registration stations. Ang Citizen Registry ipahimutang sa usa ka luwas nga government managed platform nga magamit sa mga residente alang sa
registration o pag-update sa personal nga detalye usa ka mobile app o website ang pagkahimuon aron mapadali kini nga proseso. Gidawat ni Mayor Frederick Sao ang pasidungog alang sa LGU Iligan Isip 2025 TISDA Kabalikat Awardee nga gipahigayon sa Philippine Trade Training Center Lobby, Pasay City. Kini tungod sa dedikasyon sa LGU sa pagpalambo sa kahanas o edukasyon sa komunidad. Ilabi na sa mga kabataan. Unang higayon nga nakadawat ang syudad og nasyonal nga pasidungog gikan sa TISDA. Gihatag ang Kabalikat Award sa mga partners nga adunay dakong kontribusyon sa technical vocational education and training program sa Pilipinas. Napili ang Iligan tungod sa suporta nini sa tibit pinagi sa paggahin og pundo sa scholarship sa pagpasiugda sa mga programa sa kahanas, pagtabang sa mga graduates nga makakita og trabaho o pagtukod og mga programa nga tubag sa panginahanglan sa industriya. Gipasigarbo usab ang functional nga TISDA Council sa syudad nga gisuportahan ni Mayor Frederick Sao. O karon sa balita sa kauluhan, hugot nga gipanghimakak ni kanhi presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang mikuyanap nga balita nga siya ang gisikop sa Schiphol Airport sa Amsterdam, Netherlands. Sa usa ka pahayag gisulti ni Roque nga walay kamaturan ang taho. Kamaturan nini nakapalit pa siya og ticket nga adunay natakdang biyahe paingon sa Austria. Sa nahimong sumsuman ang isyo human nga magpagawas og taho nga sumala pag giaresto si Roque sa Nasoy Airport. Gumikan nini mismong si Senate President Tito Soto ang nangayo og katin-awan gikan sa Department of Foreign Affairs. May tungod sa Nasoy balita, sumala pa sa DFA nga wala sila nadawat nga kompirmasyon gikan sa pipila ka mga opisyal og embahada sa Europa nga adunay kalabutan sa sumala pay pag-aresto kang Roque. Luyo sa mga mikata nga taho, gibarugan ni Roque nga siya ang gawas noon o wala siya kabalaka sa mga plano sa gobyerno sa Pilipinas. Apan sa bahin sa Malacañang, dili ang administrasyon ang nagpaaresto kang Roque kundi ang korte tungod sa bugat nga kasong giatubang sa abogado. Gibalusan ni House Majority Leader Sandro Marcos si kanhi ako Bicol Representative Saldico human siyang akusahan sa sumalapay 50 bilyones pesos nga budget insertion sa nasudnong budget. Sa iyang video message gisulti niko nga adunay mga proyektong wala nahilakip sa 2025 budget nga nagdala sumala pa sa kasuko ni Marcos. Hugot usab nga gipanghimakak ni Marcos ang pasangil o gitawag kini nga usa ka klase sa destabilisasyon. Batok sa kagamahanan, gihatagan pa niya og katin-awan nga walay basihanan ang mga akusasyon o gipamugos nga dili angay tuhuan siko. Sumala pa kang Marcos na apektuhan ang kredibilidad sa kanhi kongresista tungod sa mga giatubang niining kaso. Ang banggaan sa duruha ang nagsugod sa dugay ng isyu sa budget insertion sa Kongreso. Loyo sa kontrobersyal, gibarugan ni Marcos nga walay kamaturan ang mga aligasyon o padayon nga buhaton ang iya ang katungdanan isip majority leader sa ubos balay balauranan. Gisiguro sa Philippine National Police nga magpabiling vigilant o proactive sa pagpakigbatok online scams ilabi na sa panahon sa Pasko. Sumala pa kang acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Tanang pulis ang nakaalerto aron protektahan ang publiko o gilayon nga papanubagon ang mga muhimo og online scams. Base sa PNP Cybercrime Group, adunay 3,941 ka mga kaso sa online na scams ang natala sa 2025 kumpara sa 7,081 ka mga kaso sa niaging tuig 2024. Bisan pa manini, mas ubos paghihapon ang numerong natala karong tuiga. Gihatangan og katinawan ni Nartates nga ang misyon sa Philippine National Police nga protektahan ang publiko og siguraduhon nga mapapanubag ang mga perpetrator. Gipahimangnuan usab sa PNP Chief ang publiko nga mamahimong mabinantayon sa online transaction og dili basta nga motuo dayon sa mga makita sa internet.
O karon sa balita sa gawas sa nasod na sikop sa Changi Airport sa nasod sa Singapore ang usa ka dakong rhinoceros horns nga mokabat sa $800,000 o kapin 47 milyones pesos. Ang naasoy nga rhinoceros horns adunay kabugaton nga 35.7 kilograms. Lakip sa naasoy horn ang usa ka wala mailhi nga parte sa mananap ang nasikop. Ang naasoy mga gamit illegal nga ipalarga paingon sa Vientiane ang kabisera sa Laos. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giundangan sa gobyerno sa Mexico ang plano niini nga limitahan ang mga makita nga religious content sa social media human nga wala kini giuyunan sa mga leaders kasimbahanan. Kini gianunsyo sa publiko human nga nahunahunaan sa gobyerno sa Mexico nga ang pagbuhat sa naasoy nga balaodnon nakalapas sa kagawasan sa pagsimba. Ang naasong balaodnon gituyo nga idoso unta aron nga siguraduhon ang respeto o pugngan ang hate speech. Apan kini gamiton lamang aron nga mamahimong censorship ang kasamtangang gobyerno. Tungod niini, gikalipay sa mga eksperto ang naasong desisyon nga dili kini mamahimong balaod. O karon sa kahimtang sa pagbanabanan sa dagan sa panahon, ang sentro, ang mata sa tropical storm nga Verbena, anak ni mahimutang sa gilayong 120 km sa west of Coron, Palawan. Pagawas na sa nasod nga nagdala kini og gikusgon nga hangin, dunay pakusukoso nini nga 85 km matag oras nga adunay pakusukoso nga 105 km matag oras. Nag-irog kini sa gikusgon nga 25 km matag oras. Samtang sa laing bahin ang makaapektar sa dagan sa panahon sa Northern Luzon ang Sherline, samtang Northeast Monsoon ang makaapektar usab sa dagan sa panahon sa ubang bahin sa Central Luzon. Ang Palawan, Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Laguna, Batanes, Batangas, Rizal, Aklan, Antique, ubang bahin sa Mimaropa, Cordillera Administrative Region, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Quezon, ubang bahin sa Central Luzon, Ilocos Region, Mindanao, Bicol Region, ubang bahin sa Visayas ang makasinati paghapon, karong adlaw og madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa extension sa bagyong Verbena, Sherline og Northeast Monsoon ingon man localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton mosangko sa 27 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:02 ug mosahop niya sa alas 5:24 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa ato balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pit dyan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.